Imo gining giuban na si Sir Marlon dito. Wala ko ba niya, oy? Pag-abot na ko dito na Sir Marlon. Apoy ni Taka ka lang. Pero imong gipugo si Helen. Sige, pugos. Si Sir Marlon, muduol maghihilin. Samtang ka, oy. Ya, imong bugawon. Stop. Ha, kakapoy niya ako tawag. Bitaw, bulbul. Siyo, Syo, syupaw. paminaw. Unsa Pamati man? ako. Ganihar ko na minaw sa mga babay. Pamatiya sa gani ko! O, lagi, unsa, lagi. So, papaminaw ni mo sige magkagahot niya. Nga, unsa man? Unsa man? Pamati ako. Sige, bitot ng pamati. Ikaw ug ako. Mga ginikanan nila ni Helen, Flor ug Andoy. Ikaw nga amahan, akong inahan. Di ba? O, bitaw. Ang amsi ikaw, amahan ako inahan. Ni Helen, Andoy, ug Flor, natay labot. Kita'y tahuron. Bitaw. Nga, Doon na lagi tay labot. Si Flor, kung mahitungod sa gugma-gugma, o iya ra na. Si Andoy, maog hapon. Ug mahitungod silang kasing-kasing, sila na magbuot anak tanan. Di na ta manggilabot. manong tilabot. Samtaong kayo. Din lagi ta mang apil-apil anak. Kay ilan na ng kabubuton. Buton. Samtaong kayo. Nga, Karon, mahitungod na ng Helen, dili na to angay siyang diktahan. Kung kinsay angay niyang hatagan, anang iyang gugma. nausa ng sulti mo. Ayaw pagbuti si Helen. Kung kinsay angay niyang hatagan sa iyang paghigugma. Kasabot ko anak munday. Gusto tingalin ni mo no nga ang atong anak makabanag si Pultorero. Wa mangguko mag-ingon ni ana, good. Nana. Bisag kinsay higugmaon ni Helen. Di ko magbuot. Pasagdan ako na siya. Busa ikaw, nganong gusto man jud ka nga magkasuod na sila si Sir Marlon ug si Helen. Ikaw, nganong gusto sa ka magkasuod sila sa buni? Hmm? Oy. Akong gusto nga tahuro na si Marlon ni Helen. Dili kay likayan. Nisumbong man gud nako si Helen nga imo siyang gipugos pagpakuyog ni Sir Marlon. Klaro na kay na. Imo ginang gitupo silang duha, la Sir Marlon ug si Helen. Isa may kingon anak. Si Helen. Taka lang kada. Butan tag tinuod. Na dautan. Dautan jud. Dautan. Sa ako nang giingon, bisag kinsay ilang magustuhan, wala tay labot. Ilan na ng kabubuton kung kinsay lang higugmaon. Bisag magkabanag killer. Wa di ta mangilabot. Sabada ay, lain na ng istorya. Unsa man taong ka oy? Hmm. Kadato atong Sir Marlon. Mintas ka na sa buni. Ug way mamatay, di makakaon, di makasapi. Kay sapi malim gitanaw. Imo naw ngay murang kwarta. Oh, kwarta. Naipatapot dito sa papel nga kwarta. Kisa man tawhana ang di gustog sapi. Kisa man tawhana ang magpakataon ning kalibutana. Nga di maglantaw siyang ugma. Sus! O di ay. Ha. Naglantaw di ka. Oh, di ka musugot ana? Maruhay imong anak pagpuyo? Uban ni Sir Marlon? Ha? Ay, kano. Ambot nimo oy. Unya, musugot ka. Himong pansimbag imong anak, magkadugo na, nabunog na, kay perti lang kulata. Sa pagtuon na mo Sir Marlon, boxer? Ambot nimo oy. Boxer sing mata. Boxer ba kaya mamuhat O ang box? atiman na niya magkabunog imong anak ha. Atiman na. Kitkita na. Tay! Tay, unsa man ni kalakiha, tay, uy? Kaitaan ni tay, uy. 14 na lang kadlaw. Adyo ta kapangandam sa kasal mo matoy. Nganong ako may impangutanon? Kanang imo pamanuno mo ipangutan ah. Siyempre dali ah.
Hay naman rin yung giingon nga tukuran kag balay, di? Hay naman rin yung giingon nga ang baboy nga astronon. Hay naman! May sugay. Puntaan na pag ganito. Utukod man guna siya balay good. Ikaw man sa mong kasal. Uy, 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 uy! Di kinamahimo, day! Di kinamahimo. Unya pa sa mutukod, hindi ko man sa kasal. Unya, hindi ko man sa kasal. Asa mong puyo? Ari, hapon din eh. Samsay tatay. Ato sa mi sa iyang payag. Magsag sa mi tayo. Mangitlog sa mi tayo. Saan ka tayo, Unsa? Ato ka mangitlog dito? Kagamay atong balay ditong matoy, mura matong bay sa ungo. Mura kag sigisesaryan dito. Paglisod niya mo dito. Sagot taon ka tayo. Artistic good taon na akong buwan na puhon. Ganahan siya na naay drawing para nindot ang balay. Perfect. Sabot ka perfect eh? Perfect. Perfect, perfect. Drawing. Unya na sa mutukod og hindi ko man yung kasal. Nya, hay naman na ron. Hay naman na ron. Ay, kaway klaro ba ani tayo eh? Importante ang kasal mong matoy. Oy, oy, Di ang oy. balay. Samtaon kaway. At tuwas matoy. Ah, Kami magsabot ni. Kaya ani, oy. True love, oy. Ato na ko, oy. Takaw na ko. Sabta ang true love, tay. Sabta ang true love. Mayroon ba yung gwapo? Sas! Nailawang mo kaguran. Di pa yung uday kay na-adapit na ko sa medensyo. Ato siya budapit ni Buni. Bawa ka mo na ni higayon na. Nga makabuylog yung speaker ni Hilin. Ha? Makawan-unwan lang niya mi. Kay wa naman magsamok tong tunto, wa naman pakita. Anak na sir, na mapirag ni mo bandira. Mabatubalan ni higawan ng Hilin to. Lahi ginasa sa mga babae dos patag. Mulang. Nasuyop jud mo. Ha? Iba sa nimo. Nasuyo. Nasuyop jud ba imong Bitaw. gugma. Problema biasa na tayo kay ako ang ginanaobserbaran ba si Hilin. Mura magmugtok pa man ni paduol ako. Lihay kayo. Gana mi na sir. Pag-o pa man, mapagligit-lugit pag na. Pero madugay na wala. Pilipras magnet. Pero kabantay naman nas ni Dinsyo tayo nga seryoso kay ko siyang anak. Hilin. Labi nag imong daygan si Didin sir nga mga sawa jud ang hilin. Anay mong gisulti, di na layos tinuod, no? Basta, maminaw lang si Hilin, nga matuman lang siya kung siya akong gusto, tarungon lang ko niya, di ko siya magmay. Kaya andam kayo sa paghatag, bisan unsa pa yung pangayon. Di imong daygan si Inudincio nga andam na ka. Grabe siya, no? Kaya nga akong gipakita nga si Zero kay ko, sa akong tinguhan nga tong Hilin, wasak sabot. Pero sir, abi ba nimo ba? Ang nakadiferensya gud. Kay kana si Inudincio, andir mo na ng munday. Mao ba? Mao gyud sir. Kaya wa mo ko na makasinabot sinang munday o sinudensyo. Inanglan makuha gini mo simpatiya nga niya ng munday. Sabot mo, sa munday, di ganahan ako. Wasa kailan ako kinsa ko. Di mas mayan ang maniguro na sir. Kaya basig ato sa mulaban speakers. Kung pinuntuhan, ano? Kung ato sa mulaban ni Boni niya, di rin ako. Di Lupad mas siya. mayan ko ng maniguro kita sir. Siguroon yun na to ba? Di na mahimo to eh. Ari ko sa simpatiya na ko. Mas mayan ta. Pero igo na magana ba? Nga si Nidincio. Ari, ako iyang dapigan. Wala, daog na na. Mayan Oh. Sir, Ay, kadiyap lang sira. wala to imong barinahanan. Baka sa unong sira ako sa karayon sir. Sir. Hoy, hapit na din yung kasal. Sabutan nyo klaro ha. Ang lagi sir. Sir, may buntag. Sige. Asam ka? Nimo. Si tatay lagi tayo, eh. Nagsigig. Apurado. Yung sa man. Bahay sa balay na imong gisaad niya. Asus, ulag yun. Eh, kas noon man ta, di iganahan si tatay na unya-unyaon siya. Maglagot pa lang.
Kinanglan ni kahuman sa atong kasal, ditso na takbupuyo sa balay na imong gisaad niya. Lagi. Sir, Sir, hindi ko dito. Saan naman? Wapam lagi mo din man lagi. Kanus agad nga makatukod mo inyong balay. Pili lang mo asang lugar ra. Ha? Pero kamulay pangitag panday, ako rin suhol. Toko na yun o. Paglangay. Ngayon ang bata mo, nagbayan na sir ni Ingon, kamong iyak kay lagi. Hey, kabahin na tong gisaan na kung asulan nun. Wala na ito yung problema. Nakastahak na. Apil ng uling tungan. Ang problema is mauna lang. Kung kanus agad ang sentido nga pizza na makasal na mong duha. kung sa tuwid yung urang sultisan eh. Magbayar ako ni sulti ninyo. Kahi na kay mustanan, bilas tatay ni mo. Mag-argumento naman mo diha noon. Tinitatay gud kung asa siya gusto magpatukod og balay. Isulti na lagi ko sa una. Pananana Sir Marlon, oh. Sa yung paggalis mo tubangan. Basta klaro na na. Bisang asan dapita din eh. Tukod mo balay. Sir, salamat kayo sir sa imong kayo sir ha. Mahimo bang dalon ako si Matoy sa amo kay nangita mo gusto si tatay niya. Dada. Makikisulti. Isuod ng kahon. O, di kay Kias. Sir, ako lang ko yung sir. Sir, salamat kayo sir. Sikik dito kay basig kawa mo. May sus kuya mo. Sir, salamat sir. Ano sa sir? Asol yung matawahan na. Oh, siguro. Hila siguro na. Mayan di kayo. Uy, Ay, ginoo ko. Kabukat. Ari lang yun dati mag-abot, ma'am. O ari lang kita dirimon kay mas maayo magundin hi. Kimingaw dili kay agyanan sa mga tao. Ila man gud dimit pasir masabtan ta. Mas maayo nun, ma'am. Kuya, mau gihapon, ma'am. Duha gyapon ka motor. Oo. Imuha gyapon ang usa, ako ang usa. Nasin siyo an halang na nimo ha. Ah, sige. Paabutan man to na to. Ako tungtong gikontrata oy hain man. Dili ka duha ba na to ani, ma'am. Ano man? Ang driver na to, una. Di gyud mo to nga siniguilas. Hikap-hikap pa niya kay mura kunog di gyud siniguilas bukat kuno kayo. Aw. Ay kasi jud pahalata makakita man sa ginawa. Kay og magpahalata ka masakpan man sa gyud ta. May unta to, ma'am, kung nagay kakuyog na ko, ma'am, kadayong na ko ani mo bukat gyud kay, ma'am. Ay nagkabala ka kay nakoy gisabot nga taga bangko. Lalaki to siya musugat to siya nimo. Magdash siya pushcart. Sakay na sa pushcart ha. Ay nagkaguola na. Sige, ma'am. Sige. Thank you kay, ma'am. Si mo na nanisbigan niya eh. Ay, salamat na nagitaw. Oh, ma'am. Kadaw kanimo. Kayara. Sige. Sige. Mau ka pulis ya? Oh, gapon. Ako ko ginida. Hinahini lang mo. Mo ni katong ampis kay siniguilas. Buka, mauna siya Ay lang niligan. ko katilaw ani oy. Patilaw sa tanamon. Nindot din sa greeting ning mo siniguilas. Ported ni. Ay, sus, ayun lang sige pangutan na. Good, gibayran bitaw ka bitaw. Oh, Kanon pa ka, ayun sige pangutan na mauna na siya. ma'am, kasi mo panuman. Oh. Uno Ay, kabala ka na eh. Apit bang Pasko. Mag-inom is parinilo. Sige. Ayaw mo na hinahini lang ha. sige. Kay mga lata ang sinigwilas. Babe ka na mo. Ha? Amping ang Kaya ang man dito si sinigwilas. Oh. Tipo yung sikuan si Yahoy. Inom dito. Sige na lang, sige na. Amping ko na. Sige. Ngayon na lang ya. Ma'am, sige ma'am.